Usa ka babaeng giingon nga kauban sa grupong Rintangay o Cornaper ug mga sakinan nadakpan sa mga operatiba sa Highway Patrol Group 7. Mga biktima positibong miila sa suspek kamaoy nangatubang kanila aron maabangan ang sakinan apan dili na ibalik sa mga tag-iya. Anay report? Nami tubo. So tag 25 ning duha. Gikomprontasi sa mga biktima ang suspek nga si Ravi de la Calzada tungod sa modus nini nga magpasumangil nga mga bang ug sakinan apan dili na iuli. Ang suspek nadakpan sa gilusad nga manhunt operation sa Highway Patrol Group HPG-7 sa Metro Cebu. Kinigumikan sa mareklamo nga nadawat sa modus sa suspek nga mangabang og autong sedan o gipalukat pa niya sa tag-iya og dako nga kantidad. Samtang laing biktima ay nakuhaan og SUV nga nagkantidad og 1.3 million pesos. Dihang kuhaon na sa tag-iya giingnan siya sa suspek nga dili na iuli ang sakinan. Ang mga sakinan sa mga nabiktima pulos gipangdata-datahan pa nila sa bangko. Karon na nakpa na jud siya pero nautunta ko nga dili na unta na siya makagawas ba okay para dili na bitaw siya makabiktima pa og lain. Nahug na og 365 ang lukat ko no. So sige lukat ko na mo ma'am 365. Oh 365 mao lukat to na mo ma'am karon kay mao na naman sa siya nga ay dili na nako iuli ang sakyanan sumbong lang mo sa NBI og kuan ka ng bangko okay ra na ang bangko dili na makuha ang bangko. Haluoy kay biktima imbis ang biktima magakwarta sila na hinuoy na kwartahan. Munay lang modus. Gawas kang de la Calzada no na pay laing 12 ka mga kauban niini sa pagproseso sa mga sakinan nga ilang makuha pinaagi sa pag-abang. Pugson ang mga biktima nga malukat ug kon mapakyas ila nang i-dispose ngadto sa laing dapit. Observer sila sa mga ingunanang modus nga para sa akong ingunin mo close sila sa asay close in sa owner at sa mga sakyanan adto sila mo doon para madani dali nila madani ba ang katong tag-iya. Pahimangno sa opisyal sa Highway Patrol Group 7 nga dili gyud ayon mo salig sa mga taong tamis kay dila nga mopasalig aron malikay nga mabiktima sa ingon niini nga modus. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.